Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, didi kini na usab si Father Jesse lang maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sa ikatulo nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Enero 26, 2021. Karong usab nga adlaw mga igsuon gihandom o gipasidunggan sa tibuok simbahan ang mga suod kayo nga santo no ni San Pablo kansang piyesta atong gisaulog gahapon. Si San Timoteo o si San Tito. Sa dili pa di na kumusugod sa pamalandong akong ratings ug usa ka maayong adlaw mayong buntag sa tanan nga nagatan-aw sa telebisyon o naminaw sa radyo sa ato ang programa dinhi sa DXDD ang pamalandong uban namong duha ni Archbishop Martin Sarmiento Humuad sa matag adlaw. Greetings usab nako sa tanan nga naga-follow sa atong Facebook page o nag-subscribe sa ato ang YouTube channel. Mayong adlaw may buntag kayong tanan diha labi na kang Brother Wendell Talibong, kang Ma'am Hilin Acompañado diha sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated sa mga kauban may buntag yung tanan diha ngadto kang Ma'am Evelyn de Gracia, Marife og Julien Ladion diha sa Claren may buntag may adlaw kanyang tanan diha. Ayaw gid mo hunong no og katupong uban no nga nakabasa, nakakita, naka-post no sa naka-subscribe no sa ato ang naka-view sa ato ang pamalandong matag adlaw. Ayaw hunong no nga mo paambit mo share nini sa inyo hapog mga Facebook aron makakita po ng uban makapaminaw sa atong pamalandong adlaw-adlaw. Greetings sab nako no sa tanan nga adlaw-adlaw gyud no nagsunod sa ato ang program labi na diha kang Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, kang Kuya Ben og Ate Rafaela Estose sa Bungbong uban sa iyang ilang mga anak no. Kaya sa ngadto sab kang Daryl Estose ug sa iyang asawa mga anak og sa tanan nga nagsunod sa atong programa diha sa Bungbong ug ngadto sa Kapilya sa Pulot, sa Muntol, sa Kinuman, sa Lipusong, sa Pantaon, sa Kabatuan. Special sab nako nga greet si Nanay Helenovo, ang iyang anak si Dr. Lady Mayres Novo, yang bana nga si Kuya Aldrin Perez, sa ilang mga anak si Adriana, si Paula og si Japoy no, mayong buntag mayong adlaw kanyong tanan diha no sa inyong tagsatagsa ka mga panimalay. Ngadto sab kang Sir Ayan, Ma'am ug Ma'am Jean Veloso no diha sa Kabatuan uban sa ilang anak nga si RJ Veloso mayong adlaw may muntag kanyang tanan diha. Lakip na sa pamilya Mides, Tak-an, Duhay Lungsod diha sa Kabatuan mayong adlaw may muntag kanyang tanan diha. Iapil usab nako no sa akong greetings ang akong mga paryente diha sa Tudela, ang mga miyembro no sa Vinia Clan mayong adlaw may muntag yung tanan diha. Og salamat no sa inyong kanunay nga pagpaminaw, pagpaambit ni atong pamalandong sa matag adlaw. Buino mga igsuon ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka mga lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang atuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karniro ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalias. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kun didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin ang inyong kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Apan kun wala, makuya ang inyong yukbo sa pakigdait. Abilin kamo ni atong balaya og kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo ang ay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dunay panultihon sa in English nga nagkanayon mga igsuon. When we pray and God answers our prayers, it is because He wants us to trust and have faith in His abilities. But when we pray and it seems as though God does not answer our prayers, it is then because it could be that He wants us to trust and have faith in our abilities. Kung mag-ampo kuno ta mga igsuon nga dunggon sa Ginoo atong mga pag-ampo, tungod kana kay gusto niya nga mosalig ta sa iyang gahom
ug mutuo no sa iyahang abilidad isip Dios. Apan kung mag-ampo ta nya dunay mga panahon nga dili dunggon sa Dios ang atong mga pag-ampo, daw wala matubag ang atong mga pag-ampo. Kana tungod kay gusto usab sa Dios nga musalig sab ta sa atong kaugalingon nga mga kakayahan o kapasidad. Ang mga apostoles, mga igsoon, labi na ang napulog duha ka mga tinun-an sa Ginoong Hesus, sila mismo human sa ascension din misaka si Jesus ngadto sa langit, sila usab mismo dunay ilang kaugalingon nga mga tinun-an. O kining mga tinun-an sa mga apostoles, mga igsoon, wala lang mokat-on gikan sa mga apostoles mahitungod sa kinabuhi ni Jesus, kundi miabag yun sila o miuban, mitabang sa buhat sa mga apostoles pagsangyaw sa ebanghelyo, sa mayong balita. Si San Pablo bisan wala siya maapil sa napulog duha nga ginganlan sa Ginoo, apan tungod sa talagsaon nga tawag nga atong nasaksihan gahapon sa piyesta sa conversion of Saint Paul, Enero 25 gahapon, no, Lunes, gitawag usab nga mahimong usa sa mga apostoles. Ug siya dunasad sa iyang kaugalingon nga mga grupos, mga tinun-an. Apil ni ining duha, nining mga tinun-an, nining grupuha, ang duha ka mga tinun-an karon niya nga gisaulog sa simbahan o gihandom sa simbahan karong adlaw si San Timoteo o si San Tito. Kini silang duha matud pa sa unang mga pagbasa karong adlaw, duha man ka option, no? The letter of Saint Paul to Timothy and the letter of Saint Paul to Titus, no? Makita nato didto nga si San Pablo mitawag nilang duha og mga anak, no? Anak sa pagtuo, anak nga pinalangga, no? Pasabot nga si San Pablo suod kayo ni San Timoteo ug ni San Tito. Og sila kining duha, si San Timoteo ug si San Tito, gitahasan ni San Pablo sa pagdumala sa mga simbahan nga nasugdan ni San Pablo. Si San Timoteo nahimong unang obispo sa Efeso, o si San Tito nahimong unang obispo sa Crete. Tungod kay nahimo man silang sinaligan ni San Pablo. The main criterion for making them leaders of the new founded church ni San Pablo dili tungod sa ilahang abilidad. In fact, matud pa sa history of the church, si San Timoteo giisip nga batan-on pa kaayo nining panahona, tungod kay batan-on pa man siya, posible nga timid siya, no? Kay naiya sa batan-on. But what Paul saw in them is faith. It was faith nga nakita ni Pablo diha nila. Ug mo niyang enough nga rason nga saligan sila ni San Pablo sa pagdumala sa simbahan nga nasugdan ni San Pablo nining panahona. Nganong faith, nganong pagtuo. Dinhi nato makita ang tubag sa ebanghelyo, mga igsuon. Sa panahon ni Jesus, daghan kayo ang mga tawo o grupo nga nagtungod og ilang kaugalingon nga komunidad aron motudlo pud sila og pamaagi sa pagkinabuhi sama na sa gibuhat ni Jesus. Pananglit si Juan Bautista, ang mga Pariseo, mga Saduceo ug uban pa. Daghan nila mitukod sila og pundok ug doon na gid sila ilang kaugalingon nga mga tinun-an ato ning mabasa, no, sa mga ebanghelyo ni San Juan, San Lucas ug bisan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug doon na sila kaugalingon nga mga misyon, gawas nga doon na sila ilahang mga tinun-an, doon na sila ilang kaugalingon nga mga misyon. Pero doon ay dakong kalainan. Kay pananglit ang mga Pariseo, for example, kung muadto sila sa ilang misyon, muadto sila didto, mangadto sila nga prepare sila daan. Mangandam sila ba? Og tungod ni kay naghuna-huna man sila nga dili sila makakaon sa pagkaon nga dalit sa mga tawo, tungod kay para nila it was ritually impure. So mo ni hinungdan nga nagdala sila ilang kaugalingon nga mga pagkaon. Doon na sila ilahang mga puntil og sudanan og limos. Kay aron nga makapalit sila og ilang kaugalingon nga pagkaon, inay nga mukaon sila sa idalit sa mga tawo nga giisip nila nga impure, no? And para nila tungod sa ilang pangunahuna nga nagsunod sila sa balaod ni Moises, dili sila mukaon adto. Og tungod niini, imbis nga sa ilang pagmisyon, malikayan ang division or kanang pagmanagbahin-bahin. Nalayo na noon sila sa community tungod kay naglikay man sila no nga makigsalo sa mga tao. Lahi kayo ang pahimangno ni Jesus, mga igsuon. Gusto niya nga ang mga tawo mahimong tinuod nga katawhan sa Dios. Nga mao'y tumong sa Ginoo dihang gipili niya nga people of the covenant ang Israel. Ug mao ni karon ang atong nadungog nga gustong balikon ni Jesus diha sa kinaiya ug batasan sa mga tawo. Dihin nato makita dihang gisugo niya kining 72 ka mga lalaki, mga tinun-an nga ipadala. Ang misyon mao nga moadto sila pag-una sa mga dapit nga adtuan usab ni Jesus.
Og didto dili nila kalimtan nga gipadala sila sa tinagurha isip mga mamumulong sa Ginoong Hesus. Ug kay mamumulong lamang sila, ikinahanglan nga magtinabangay sila, kay dili man sila ang tag-iya sa pulong si Hesus man. Igo ra silang gisugo, igo ra silang gisangunan nga mamulong. Na nganong tinagurha gyud tungod kay naa man ni sa pulong no, sa pinulungan bitaw nga two heads are better than one. Tungod kay mas importante kayo ang pagtinabangay ug pag-inambitay. O kining 72 ka mga tinun-an nagdala sa tahas nga pukawon pag-usab diha sa kahiladman sa matag tawo ang mga hiyas o kinaiya sa tinuod nga katawhan sa Dios. Unsa nga mga hiyas? Matud pa dunay upat no ka mga hiyas nga buot mapukaw sa Ginoo diha sa kasing-kasing sa matag tawo. Una, kining hiyas sa pagka mabi-abihon kon hospitality no. Lahi sa uban nga mga pundok, ang mga tinun-an ni Hesus o mga disipulo kining 72 nga gipadala niya karong adlaw, gipahingmangnuan niya nga dili magdala og puntil o sudlanan sa limos ni sandalyas. Ang ilang dalhon usa ra gyud kalinaw o pakigdait kon peace. Kini tungod kay buot ni Hesus nga musalig sila sa pagka mabi-abihon sa mga tao, sa hospitality sa mga tao. Kay kun moadto sila sa mga tao nga magdala sila og ilaha, maghunahuna ang mga tao nga uy, murag wa man sila salig sa atong kapasidad nga magapakaon nila. Unya, karon kay mo naman ni ang gitudlo sa Ginoo, ang mga tao makabati sila nga wala sila isipa sa mga tinun-an nga impure bisan ang ilang pagkaon. Kay naghulat man ang mga tinun-an nga abi-abihon sa mga tao, resibihon sa maayong pamaagi. Ikaduha, gawas ni ining pagka mabi-abihon, gusto nga pukawon sa Dios diha sulod sa tagsa-tagsa ka mga tao kining batasan sa pagpaambit, mo paambit kun sharing. Ipahimangnuan ang mga tinun-an karon no, sa Ginoo nga dili magbalhin-balhin sa lain-lain nga mga balay kun dili magbabilin sa usa ra gyud ka balay no, sa maong balay kun asa sila miabot. O kini nagpasabot nga kinahanglan muuban sila sa mga tawo, mo share, mo ambit sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi o pamaagi sa pagkinabuhi. Ug sama nga matud pa sa ebanghelyo ang mamumuo tagaan sa husto nga suhol, sila usab makadawat sa kun unsay madawat sa mga tawo nga ilang gipuy-an. Ug nagpasabot ni sa pag-ambitay no, nga sila moambit sa kun unsay anaa sa mga tawo. Ug mao man ni ang kinaiya nga angay sa gingharian sa Ginoo, pag inambitay sa kung unsay naa nato. Ikatulo, kining hiyas sa panaghiusa sa usa lamang ka panagsalo, sa usa lamang ka talad kan-anan, communion. Ipahimangnuan sa kining mga tinun-an sa Ginoong karon sa pagkaon o pag-inom sa kung unsay idalit sa mga tao kanila. Dili mo palit og makaon or dili pod mo kaon sa ilang kaugalingon nga pagkaon. After all, mao man ni ang tumong sa Dios no. Dihang gipili niya nga iyang katawhan ang Israel og sa lintunganay apilta no nga nabunyagan tungod kinahisakop man ta sa iyang katawhan, kining gitawag og intimacy and communion with God in His one table. Dinay usa ka kanang painter ba nga nagpaint siya mahitungod sa atong Dios no, the Trinity no. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Nga doon ay space sa iyang painting, doon ay space yun nga iyang gi-left behind. Aron ba masabtan sa nagtan-aw sa painting nga kato nga space is left for us no, sa nato nga mga tao nga muambit sa iya. After all, mo lagi ni ang tumong no, intimacy and communion. Ug mo ni ang gustong pukawon sa Ginoo diha sa kasing-kasing sa mga tao kining muambit, musalo sa usa ka kan-anan lamang kay mao man ni ang tuyo ug tumong sa katawhan sa Dios nganong naghimo sa katawhan sa Dios nganong nagpili sa iyang kaugalingon nga katawhan ug sa lintunganay nganong gipili taniyang iyang katawhan. Ikaapat og katapusan mga igsuon, gustong pukawon sa Dios kining hiyas sa pagdawat sa mga sinalikway ug niadtong giisip nga layo sa katilingban. Ang katapusan yun nga giingon sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an, ayuhan ninyo ang mga masakiton niadtong dapita, papahawa ang mga yawa, ug daghan pa no. O kini nagpasabot sa usa lang ka punto mga igsuon. Kinahanglan nawaton sa iyang mga tinun-an si bisan kinsa nga ilang mahimalag, bisan katong giisip nga sinalikoy sa mga tao tungod kay ang gingharian sa Dios iya man sa tanan ug dili lang alang sa mga pinili. Mao ni ang mga pamalandong mga igsuon nga atong gusto na kong mapamalandongan nato. Kung tan-aw nato mga igsuon, kining upat ka pahimangno sa Ginoo, no. Nagkinahanglan gyud kaayo og pagtuo. Mabito to nga
pagtuo ang kriterio ni Paul dihang iyang gisangunan si Timoteo o si Tito nga mahimong mga sinaligan sa simbahan. Kining pagtuo nga gibatunan ni San Tito o San Timoteo mga igsuon mo kat-on tatani no nga pagtuo. Kana bang mosalig ka sa kamay gitagon sa mga tao, kanang maghulat ka sa pag mapaambitan ka, kanang mopaambit pug ka, kanang makigsalo og budawat ka sa ubang mga tao, bisan katong giisip nga dili angayan sa katilingban, nagkinahanglan kayo pagtuo nga igsuon. Mao ni nga ang unang pulong sa Dios yon no, sa siyang pagpadala karon sa 72 ka mga tinun-an, pagampo kamo alang sa daghan pang mga ngani nga makabaton og sama niining maong pagtuo. O kini nga pagampo dili lang ni pagampo alang sa mga pari ug mga madre mga igsuon, kun dili pagampo ni alang natong tanan. Pagampo ni alang nako ug nimo nga makabaton ta sa samang pagtuo. Kining pagtuo nga naa ni San Timoteo ug San Tito. And remember, my dear brothers and sisters, when we pray and God answers our prayers, it is that He wants us to trust and have faith in His abilities. Pero kung doon na gani mga panahon nga dili tubagon sa Ginoo nga atong mga pagampo, kana tungod kay gusto niya nga musalig ug motuo ta sa imo, sa ako, sa atong kapasidad ug abilidad. Ginhaot ko mga igsuon nga mas mulambo ta isip katawhan sa Dios. Katawhan nga sa kanunay ug sa walay hunong maabi-abihon, mapaabiton, sa ikatulo naghiusa, sa usa lamang ka talad kananan na mao ang Eucharistia, o nagdinawatay taliwala sa bisan unsa nga babag sa atong kinabuhi. Hinaot paunta mga igsoon. Igsoon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang gayon nga pamalandungan, pamation o paningkamutan nga puy-an. Pulahan ang tao nga nagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon dili gayon malaya ug timpo sa timbunga mamunga siya maayong mga bunga. Igsuon ug manausab uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan Santa Maria nga gitawag sa mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios magpanalangin kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.